Unsay karakteristik sa tinuod nga Kristiyano? Ang answer, we keep the commandments of God. Tinuod kang Kristiyano. Tinuod kang sumusunod ni Kristo. Pero kung ang napulo gani kasugo, dili gani nimo observe sa usa ka Kristiyano, matawag na nimo siya nga a Christian by name, not in reality. Di gyud siya tinuod. Ang ilhanan nga ang Dios nga imong gisimba tinuod, it's because you acknowledge Him nga siya nagbuhat sa langit o sa yuta. Unsay makita nimo sa kinaiyahan, nga makita nimo nga ang nagtuo ka nga siya nagbuhat, mauna siya ang Dios nga tinuod. Karong gabi murag sumpay ni sa atong discussion kagabi. Di ba? Kay ato itong nasayran kagabi nga ang balaod mo ni siya ang basis sa judgment para dunay hustisya. Without the law, o na i-judge gani ang tao, that is unfair and that is another form of injustice. Kay balogid ta nga ang Dios hustisya. Mauna nga natunan sa danto kagabi nga atong mga binuhatan gisuwat pod, recorded sa tanan para nga way mahayay pag abot sa katapusan. I was once a teacher. Gisulong ko sa inahan nga no ang iyang anak wa kapasa. Nakasulay na mo ang mga teacher. Ako nagkasuway na gyud ko. Inako, ma'am, I'm sorry, di man ako'y naghimo o grado sa imong anak, nag-compute raman ko. Ang imo mang anak mo'y naghimo sa grado. Unsay iyang performance, igo rapog ko mo record. Ug unsay performance sa imong anak, di po da na ako pwedeng punan, di sad na ko na pwedeng dugangan. Maura gid na siya. Mga kaigsunan makigalaan karong gabion na medyo sensitive ang atong isgutan. Okay? Let's go. Unya naghangyo ko sa tanan nga ni Adre. As we continue our discussion, mag-ampo kuno ta. Pwede man ta mag-ampo no samtang maglingkod. Bisan pa magbuka ang atong mata. Nakasulay na mag-ampo nagsakay og sakyanan. Ako nakasuway na jud ko na mag-drive. Gabuka ko mata pero ako kuna nag-communicate sa Ginoo. Labi na ito, nagbiyahe may nga kusog ang ulan o niya ang karsada halos baha na yun. Delikado na ang landslide, makalilisang na kaingon ko, Lord, please. Bahalag doon ay landslide, basta kayo makuman na lamigagi. Ay nga na nga mga situation. So karong gabi una, ato ning ugmas gabi ato ning hingisgutan about the saints. Yung mga santos ba? Ayaw absent og bas gabi kaya aron nga makumpleto nimo kay gamay raman ta, taman raman ta sa Bernes. But tonight we will be revisiting once again the 10 commandments of God. Ato nang i-revisit, atong sulayan pagbisita ug unsa ning 10 commandments sa Dios, gamo na siyang basihanan panahon sa paghukom. Okay. Now, di naman mabante. It is estimated that there have been more than 35 million laws to control human behavior, but the Almighty has given us just 10 commands. Sa mga ordinansya sa barangay, sa siyudad, sa lungsod, sa mga balaod sa Pilipinas, it has been estimated that 35 million laws excuse me, to control human behavior. Pero ang Diyos para makontrolar ang behavior sa tao, gitaga-aral na pulo. Kanang napulo kasugo, that is the law of moral being like us. Di kakakakita nga ang mga mananap nag-observe sa 10 commandments o gitagaan sa Diyos anak. And as a matter of fact, ang foundation unta, ano may kukunta, sa tanan nga mga religious organization sa entero kalibutan should be based on the 10 commandments. Abi ninyo sultihan talang mo, kung ang tanang tao sa kalibutan nagsunod pag napukasugo sa Ginoo, wag gid tay gubot. Di gyud ko kakita og mga magtiayaw magbuwag.
Waon tay patay nga mahitabo. Way kawat. Hayahay ang Pilipinas. Kung ang Pilipinas nagsunod pa ng 10 kasugo sa Ginoo, ako mong ingnan, usat ta sa pinakadato nga nasod sa entero kalibutan. Ang nakaparat lang, wa man lagi masunod. Tuara sa mga lagpad og kamot. Kaning gagmay kamot, agamay, wa gyud in tawo, pero kung lagpad og kamot, mura po'y mga dato. So ingan nga pamaagi. Now, let's continue. How are the true Christians described? Giyon sa paghulagway sa Dios ang tinuod nga mga Kristiyano. Kay mo sugot mo sa dili, duha ka klaseng Kristiyano. Na ay tinuod ug dunay dili tinuod. Mutuo mo na. Naabitay, mura ba ng estudyante? Duha ka klaseng estudyante. Dunay estudyante nga yabag, doon na pwede siya ting tarong. Nya giing nang gyud ko niya sa akong estudyante, sir, kung di lang gyud magloko ang among teacher, pasar gyud ko. Kunaon sa hinuon eh. Kung di ko no magloko ang iyang teacher, pasar siya. Unsaon pag-describe? Now, ang Revelation chapter 14 verse 12 nag-ingon, ani ining agda sa pagkabilang tuson sa mga balaan, sa mga nagabantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuuhan ni Jesus. Unsay karakteristik sa tinuod nga Kristiyano? Ang answer, they keep the commandments of God. Tinuod kang Kristiyano. Tinuod kang sumusunod ni Kristo. Pero kung ang napulo gani kasugo, dili gani nimo observe sa usa ka Kristiyano, matawag na nimo siya nga a Christian by name, not in reality, di gid siya tinuod. So makita nimo na sa pagkakaroon, daghang kay mga tao nga nag-angkong Kristiyano but in reality are not. Mangutan ng ka sa atong palibot, ibilin ragod ng imong butang sa kilid sa iyong balay. Unya ayaw trangkahe, di ba pagkabuntag asa na? Wa na. Kinsa may nangawat ana? Di ba Kristiyano man pod? Na relihiyon. Do na sab. Unya nga nung kawatan man niya ang iyang kauban nga Kristiyano. Tungod kay dili siya tinuod nga Kristiyano. Sa ato pa, dili siya true Christian. Kaya ang tinuod nga Kristiyano, they keep the commandment of God. Naklaro ba mga igsoon? Sa ako lang giingon nga pagkahuman ani atong seminar, ato gyud nang iampo that we will never be the same again. Pag uli na to, human ani nga seminar, your spirituality ma-rejuvenate gid siya sumala sa pulong sa Dios. What are the foundation of God's law? Unsa may patukuranan sa balaod sa Dios? Matthew chapter 22, 27 and 40. Dunay taong dato nangutan na siya. Og si Jesus binging kaniya, higugma ang gimong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong salabutan. O sa katao ng utan na Ginoo. Unyaon sa tabag sa Dios, o miingon siya, higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan. You must have to love God with all your heart, with all your soul, and with all your might or understanding. Kanang salabutan. Daghan sa mga tao, abi nimo, mutuo man gyud tang ang emosyon na asa kasing-kasing correct. Pero kung ang emosyon gani palabihon gani nimo, ngani mo gamiton ang utok sugindan talang ka, daghang gyoy naghilak-an nga wahinungdan naghikog panguban. Maubitaw ka nang mahigugma ka? Yes. Mahigugma ka ang imong kasing-kasing mo inagmando nimo. But I just want to tell you, using your heart, neglecting your mind, that will lead you to something disastrous. Mabitaw ng atong mga kabataan, gigamit ang kasing-kasing. Ma, di na lang yung kung eskwela magminyo na lang yung ko, kaya nahigog ba na yung? Ay dagpion, tahinoon ka. Gamitan ng imong utok. Ang uban na sobrang na po gamit sa utok, ning abot na lang 80, wag yapon maminyo. Nga pa man ka magminyo, wag pa ko kakita sa kong forever, kanya akong qualification, napulo ka buok ni. Naiusa nga makuwang ani, di ko maminyo, sobraan rasab. Ato ra kong i-balance ang atong emosyon o ang atong huna-huna, kinibitong atong salabutan.
Mabitaw na nga mahigugma ka sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing emotionally. You must have to love the Lord with all your soul, with all your life. And the last thing is that you will love the Lord Jesus Christ sa intellectual nga paagi. Ano man na? Anong gamito mo ng utok sa paghigugma sa Dios? Kay you could not love the Lord Jesus Christ without understanding, correct? Ay kita, kini kami niyoon. Ugwa lang yun takasabot, ugon sa'y kami niyoon ba? Dugay rin tanang gibuwag. Di ba tinood? Kay panahon sa atong pagkami niyo, manggawas naman ang tanang tinaiya, nga sa uyab pagitaguan. Sa uyab pa, pastiran, wa pa gani mahog ang panyo, gisalo na. Imong panyo, be. Mingon pa ang dalag, thank you, ha. Sweet gyud ka. Pagkaminyo na, nahagbong ang lampins bata. Unsay ingon sa bana, punita, kadanghag ni mo. Haskang batia, lahi na gyud ang dagan. Manggawas ng reality. Unya di ka kasabot, ana, kaya ang imong utok wa nimo magamit sa pagsudi mo sa kaminyoon, di bungtag lapinig mo, kinsay looy. Mga kabataan. Muna in any separation of marriage, it is always the children that is in the losing side. Luoy yun. Muna nga mahigugma gani ka sa Dios, gamita ang imong emosyon, gamita ang imong utok, gamita ang tibuok nimong pagkatao nga ikaw. Kay kon di nimo ni gamiton, nawa. Ikaduha, nag-ingon siya dire. Ug ang ikaduha sa lusama ra nga mao kini, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kung dukdukon ang imong ulo og bato, sakit dili ba? Sakit. Nakasila nakagdukdok sa imong kamot sa martilyo? Sakit. Mo nang kahundukdukon pud nimo ang kamot sa imong silingan, sakit pud na sa iya ha, dapat punta ka masakitan. Unya, kining duha ka sugo, nagsukad ang tibuok nga mga kasuguan og mga propeta. What are the foundation of God's law? Kita nimo? The love of God and love to men. Tan-aw dire. Kaning duha ka sugo, duha bitaw ni siya ka table of stones. Kaning usa nagsimbolo ni siya sa imong gugma ngadto sa Dios, nagtagik dinhi ang imong gugma sa Dios, samtang ang pikas nagtagik po diha ang imong gugma ngadto sa imong isig katao. So, ang uban maingpon nga wa na po kasugo, gugma na lang. Di man magsilbi. Kaya na amang detalye. Ang imong nabasa siguro ang heading, but you have not read the details. Karong gabi una, we will revisit. Unya atong tanaawon ang detalyes na pulo kasugo. What did Jesus say he would not do? Unsay giingon ni Kristo nga niya buhaton? Ingon siya sa Matthew chapter 5 verse 17 and 18. Ayaw ko paghunahuna nga mianhi ako aron pagbungkag sa kasuguan ug subang propeta. Ako mianhi dili is pagbungkag kundi is pagtuman niini. Kaysa pagkatinod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan bisan usa na lamang kakudlit ni usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Unya nagpadayon ba siya? Tungod ni ini. Bisan kinsa nagapahuyang sa labing jutay ni ining mga sugo o nagpadudlos mga taos pagbuhat sa ingon, kini siya pag-iisipon nga iwit sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang nagatuman o nagatudlo ni ini, pag-iisipon siya nga dako sa ginharian sa mga langit. Kana bitaw sa Biblia kanang pulong iwit, but pasabot way labot. But ipasabot kay kinapulo ka sugo, kinahanglan nga di nimo ni ipahuyang. Kanus ama nimo mapahuyang or ma-weakened ang kananaang sugo sa Dios, ang iyang balaod. Sa diha nga moingon ka nga wala na'y balaod. The moment that you will neglect the Constitution of the Philippines, magsugod nagrevolusyon. Nganong ligod ng Pilipinas santud karon tungod na sa iyang Constitution. Mo na nga kinsa to nanarbaho sa gobyerno, sa di pa ka mo take sa imong office o sa imong himuon. Horal o usa sa imong giingon diha, I will depend, labi nas mga politiko, I will depend what? The Constitution.
Awra gud na. Unya ka na napulo ka sugo, itudlo po na. Wa ko mong ingnon nga ang batasan nato sa Pilipinas ug na ay patay sa barangay kinsay basulon. Kapitan. Ay kining kapitan namo way ayo ni. Relax ka ayo. Unya kung daghay patay sa lungsod kinsay basulon. Kini otro pa mong mayor wa po'y gihimo. Na daghang rape, na daghang patay. Unya kung sa tibuok na daghan ay patay sa tibuok probinsya kinsay basulon. Gobernador. Napangilaing basulon, mga pulis. Kini mga pulis. Why? Police visibility. Muna nga grabing patay din, grabing krimen din. Pero ako mong ingnon. Kung daghan ganing patay sa katilingban, daghan gani paglapas sa balaod sa katilingban, dili na sala sa gobernador, di na sala sa mayor, di na sala sa kapitan, di na sala sa pulis. Kinsa nang sala? Na ana sa religious sector. Nga naman, kung sabi trabaho sa mga pastor, mga pare, mga imam, kada na sa religious sector, sa trabaho ana nila, spiritual and moral education. Kung daghang ganing patay diha, daghay kawat diha, daghang anomalyang nahitabo diha, ang basulon ana, kami nga naa sa religious sector. Kung sa'yo mong kuwang, wak may magtudlo nga tumanon ang napulo kasugo sa Dios. Ako di man ko magpakamalinis ana. Because I am in the religious sector. Mabitan mo, if ever I am given a chance to talk to the young people and to everybody, I should uphold and tell people about the law of the Lord. Bisan kinsa ang magapahuyang, di mo na itudlo, isipon kang iwit sa ginharian sa langit. Pero imo nang itudlo, ipamatuod imong tumanon, isipon kang dako sa ginharian sa langit. Unsa ingon sa Dios, sayon pamahanaw ang langit ug ang yuta. Walay sayluan sa kasuguan, bisan sa kakudlit niyo sa katulpok, hangtod ang tanan matuman. What did Jesus say he would not do? Break the law and the prophets. Di na pwede. Mato pa ni Kristo, hala, wag tangan ng tibok Pilipinas. Iapil ang Amerika. Iapil ang West Philippines, paraw anay ilugan. Di gyud pwede nga mawala ng balaod. Nga giingon sa mga tao, nga walay nasugo sa Dios. Tanaw nato ning the original law of God. Nga nung doon na may original, kay doon na magigipang revise ini. Na revision karon sa napulo kasugo sa Dios, di na original. But tonight, we will revisit the original law of God. Okay, atong unahon. Okay, number 1, na po kasugo sa Ginoo. Dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko. Kasi sumpay, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, sa bisan sa dagway, sa bisan unsang butang nga tuwa sa itaas sa langit, kun ni sa ilawom sa yuta, kun ana sa tubig ilawom sa yuta. Di ka pahimuon og linilok nga larawan aron unsay imong aron imong simbahon, imong yokbuan, imong sangpiton panahon sa imong pagampo ug pagpangaliya. Kay ang atong sangpiton kana ra gyung Dios nga tinuod. Unsa may ilhanan nga kanang imong Dios nga gisangpit tinuod? Kailan ra ba dighang Dios ron? Na ay Dios dado, na ay Dios koro, mga Dios man na sila gihapon. Diba? Ang ilhanan nga ang Dios nga imong gisimba tinuod, it's because you acknowledge Him nga siya nagbuhat sa langit og sa yuta. Unsay makita nimo sa kinaiyahan, nga makita nimo nga ang nagtuo ka nga siya nagbuhat, mauna siya ang Dios nga tinuod. Kaya kining tao, kamaog yun di may pabuwang sa manok, pero bisag balhibo sa manok, di ka ba ang mubuhat? Mga kay gisuunan maghigalaan, ang Dios nga tinuod, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga wala magbuhat sa langit ug sa yuta, mauna sila ang taog Dios, mga piki na sila. Klaro na ba taana? Sa ato pa, ayaw gyud paghimo og mga larawan aron imong simbahon.
imong yukbuan. Pero maghimo kag larawan, arong himo nimong decoration, walay labad. Pagsud na ko sa Davao City, sa ilang City Hall, nakuyawan ko, kaya nasugatan ako sa Duterte man. Bigyan na ko siya gyud. Hastilan ang iya ba ng istatuwa. Nag-ingog, welcome to Davao City. Ingko, oy, si Digong. Di na pa picture lang po ko. Kung imbis kaya ako itong ipasa, unta na delete po, wa na hinoon. Why problema, naghimuon mo ng decoration ang kanang mga tawhana, kanang mga mananapang imong gibuhat. But never shall you will bow your heads in adoration, in praises, and in worship. Ayaw yun na. Sunod, dili mo iyukbo ang imong kaugalingong kanila. Di ka pabuhaton, aron di ka matintal og yukbo. Pero magbuhat ka niya, di mo yukbuan, di mo sangpiton siya o pag-ampo, wa na question. Okay? Now, dili mo yukbo ang imong kaugalingong kanila, di magalagad kanila. Kay ako sa iyo mga imong Dios, mo ang Dios nga abughuan. Silusan ba? Nganong manilos man gyud ang Dios? Angay ba siya manilos na to? Sa inyong hunahuna, angay? Siyempre, ngano man. Siya nagpakaon nimo. Unsa pag yun? Siya nagbantay nimo. Tanang paginhanglan, gihatag niya sa imuha. Iya tanan. Unya pag-ahuman, imbis ka adto ka sa ihamog simba, ari hinuon ka aning batong imong gihimo. Simple, manilos, no? Bisa kinsa. Tinuod ng imong istorya. Manilos, gyud. Muna kung mo yukbo na gani ka sa mga larawan, linilok, graven images, nga imong gihimo o gipahimo nimo sa laing tao, unya, isit asad mo ang nagbuhat sa langit o sa yuta nga Dios, mga bugho gyud siya ana. Sunod. Okay, kini ikatulo. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni ato nagagamit sa ngalan sa pasipala. Kano sa man mo gamiton ang ngalan sa Dios? Pag-ampo, pagsimba, pagdaig. Period. Wala yung humanana. Ayaw gyud i-appeal sa yaga-yaga. Di ba na, di ka makanta nga yaga-yaga, gi-appeal ang Dios? Wa gyud sila kabaw, ana. Makatunog og iti, pastilan, i-appeal angan sa Dios og sangpit. Ayaw. Pasipala na sa Dios. Kay naargyud sa tulo. Pagsimba, pagdaig, pag-ampo, diha argyud nimo magamit ang ngalan sa Dios. Aside, ana, wala na. Imo nang himuon. I-appeal nimo sa imong yaga-yaga na ang ngalan sa Dios. Diha ka, nagpasipala na ka sa ngalan sa Dios. Klaro? So, di nataan ng mga gods. Ang atong ibutang sa itong kaugalingon, ang true God nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Okay, ikaupat. Hinumduman mo ang adloy papahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sunod. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan imong buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito mo sa kadig papahulay, alang kang hiyub ang imong Dios, dining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak lalaki, bisan ang imong anak babae, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa pultahan. Kaysa unom kaadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat, ang tanan nga anaa ni ini ug mipahulay sa ikapito kaadlaw, busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw gipahulay ug gibalaan niya kini. Kining ikaupat nga sugo mauni ang uluhan sa tanang disagreement sa mga Kristiyano. Ang Christian o ang Muslim o ang Jewish people naglantogi, nagbungol pod sila tungod aning suguan. Kay pangutan ong Hudiyo, unsang adlaw ikapito? Pangutan ang Muslim, unsang ikapito? Bernes. Ang ubang mga evangelical Christians, pangutan nagon sa ikapito. Domingo. Ang Adventist o ang kananaang mga Hudiyo, pangutan agon sa ikapito. Lingon silang Sabado. Nagbungol ani. Mga silingan di na magtingog. Kanang mangutan ko ninyo.
Naa ba kay intention nga masayod unsa gyud ning adlaw nga ikapito sumala sa Biblia? Kay wa mo iklar, di mo ganahan, di lang po nato tandugon. Kay wa man ay pulos. Pero o ganahan mo atong padayonon. Ato ko nung eleksyon nun. Kinsa may ganahan masayod, unsay ikapitong adlaw sumala sa Biblia. Isag kamot. Okay, isag kamot. Mo majority kong ihap ha. Ibutang. Sunod, kinsay di ganahan. Isag kamot. Okay. So, inyo ning gusto ha. Inyong gusto. Na ani sa atong kananaang manual pero di mo gusto atong skip. It's because dili ko gusto nga pagkahuman ani maglagot ka nako. Kay tungod aning Sabat ako mong ingnon, daghay mga bata nga wa ka humag eskwela kay gipersecute sa ilang ginikanan. Daghay mga asawa nga tungod aning Sabat gipangkulata sa bana. Tungod anang Sabat. Mauni si ang source sa persecution sa pamilya. Muna kay interesado magkamasayod, karon atong hinay-hinayan. Pero pagkahuman ani magsabot ta, amigo ra gihapon ta. Uwa kay buga sa inyong balay, unya nasayod ka sa akong cell number, pwede ra ko nimo matawagan. Ma-admit na kay problema sa panglawas, pwede ra ko nimo matawagan, pastor. Naman kay anak kaduha ka buok nga doktora, pwede ba ko makalibre resita? Pwede ra. Menggo lang gihapon ta. Di ko gusto nga tungod ani nga atong hisgutan karong gabi una, dunay division among us. It's okay? Kay dili pwede nga ang pulong sa Dios mo himong natong babag sa tubangan nato. Okay, karon. What day is the Sabbath? One question. Okay? So, naay tulo ka text nga mo prove ini. Number 1, ang Juan 19:31 og Mateo 28:1 og ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 padung sa 11. Okay. Sa inyong atubangan ni ay tulo ka Biblia. Kining usa ka Biblia mao ni sa ang maayong balita nga translation. Tanan ko dire. Ay ganahan ko ani nga Biblia. Ang isa ka Biblia nga naa nako mo ni ang Spanish Bible ni gamay. Ug ang ikatulo nga Biblia nako mo ni siya ang duway version ang Catholic Bible ang imprimatur ani ang Arcibispo sa Sugbo nadtong 1959 Julio Rosales. Okay. Di man ko kabasa kay tiguwang naman ko. Kanang basig na ay gustong mutabang nako nga mubasa. Kanang mo voluntaryo ba? Dili pog ko nga ang mga gusto nga ang mga Adventist mo'y mubasa ani. Ayaw voluntaryo nako og Adventist ka. Kay na may mga Adventist nga naminaw ron panahon na. Okay, kanang voluntaryo lang. Abe, mangyo ko kinsa may ganahan. Akong ukbon ug akong ipabasa nimo. Okay, Juan 19:31. Kaya kinsa may ganahan. Ali dool. Sige. Interesado ka? Di ka kaklaro. Kinsa ba interesado mo basa? O sige ma'am, ali. Ganahan ko ninyo. O sige ma'am ha. Taga-ere ko, kuha ko bangko si Ma'am Palihog, ma'am. Kanang diri ka mo lingkod, ma'am. Taga-anda kag bangko kay aron nga kanang makalingkod kag tarong sa pagbasa. Palihog ko, ma'am. Yan na isa ka microphone na to. Okay. Samtang magbasa si ma'am mga igsoon, mga higala, kanang ako pong i-plus sa screen. Okay, ma'am? Ni ang teksto nga akong gilinginan, ma'am. 19:31 na sa Juan, Palihog kog basa. Okay, sige. Pwede ka makalingkod, ma'am. Kaya dili biya sa yon in town. Sige. Ang mga Hudyo mihangyo kang
Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus. Ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Bernis man kadto. Adlaw sa pagpangan, dam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipagpahulay. Saglit ang umaabot nga adlawng ipapahulay, balaan man kaayo. Okay. Isa, ma'am, diha sa kawama kay naapay tulo, naapay duha. Okay. Unsa giingon, Birnes umalabot ang adlaw nga papahulay. Unsa mang adlaw ang sunod sa Birnes? Pagsiyorba mo. Papamantay mabasa diha. Kanang atong mabasa gid sa Biblia, kay klaro man na nga resita og instruction. Kay napay isa ma'am ha, kanang ako ray mo ukabara makita nimo. Mateo 28 bersikulo 1 kana ma'am kana 28:1. Sige. Tanaw sa screen ha, samtang basa ako ni ma'am. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Kay salamat ma'am. Kami na ha, Birnes umalabot ang adlaw nga papahulay. Domingo tapos na ang adlaw nga igpapahulay. Unsa man ang adlaw nga tunga-tunga sa Birnes ug Domingo nga maoy adlaw ipapahulay? Sabado. Sure na ka na ma'am nga imong analysis. Okay, atong punan. Kini na pud isa. Kini nga Biblia sa gikaingon nako mga kaigsuonan, ang duay version gyud ni siya. Kung imong tan-aw na klaro kayo kanang Gabriel M. Reyes, usa siya ana sa mga arsobispo sa buhatong panahon na, unya siya mo usap una sa imprimatur, unya si Most Reverend Man William nga basa man nimo na ma'am, Latina Vulgata. Ato kunong adtuon ng Exodo kapitulo 20, bersikulo 8 padulong sa 11 ma'am. Kana ma'am ha? 8 padulong sa 11 kanang gitsik. Sige. Okay, tanaw ha. Hinomdumi nga santuson mao ang adlaw sa Sabat, pahulay. Sa unom ka adlaw, mga buhat ka og himuon mo ang tanang mga bulahaton nimo. Apan sa ikaputog ka adlaw nga iya sa Sabado kung pahulay. Sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo bisan unsang buhat, ikaw og imong anak, laki nga imong anak, babay. Imong ulipon laki ug imong ulipong babay. Imong hayop ug dumuduong nga naa sulod sa imong mga pultahan, kaysa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanang mga butang nga naa kanila. Ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibedisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kung papahulay. Ug misantos kaniya. Salamat kay ma'am. Ma'am, salamat kay sa tinaw nga pagbasa. Unsa mang adlaw papahulay nimo? Ha? Nagkurog-kurog ko, pastor. Ay kabala ka. It's normal. Mga igsuon, salamat kay ha. Okay. Nag-ingon. Okay. Di ka magbuhat bisag unsang buhat, ikaw imong anak laki, imong anak babae, imong anak laki, ang imong sulugong lalaki, imong sulugong babae, imong kahiyupan, ang imong dumuluong ana asod sa multahan. Kaysa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta. Ug nga ana ani gipahulay sa kapito ka adlaw, busa gipanalangin ni Jehova ang adlaw papahulay ug gibalaan niya kini. Klaro. Unsang adlaw ang adlaw papahulay? Mao nay adlaw nga ika-7 nga giingon sa balaang kasulatan. Okay, salamat ma'am. Pwede na ka makabalag sa imong kuran. Thank you kay ma'am sa imong salamat yung gaya nga nagpamalihog ko nimo. Okay, what day is the Sabbath day? Saturday or Sabado. Mga igsuon ka ng Sabado, dili na Bisaya nga pulong. Tuo mo? Spanish na. Ngano man. Kaya akong Biblia nga Spanish diri. Yanang mabasa nato ni siya sa
Marcos, Kapitulo 2, 27-28. Nag-ingon, ako rin kay basa. Ingon siya. También dislihos el sábado por causa del hombre. Ikaw el hombre por causa del sábado. Aquí el hijo, el hombre, Señor on del sábado. Okay? Pwede mo mabasa, ana, Spanish ng Biblia. Kami manggod sa una, sa among panahon, pag-college na mo, di may ka-graduate kung wala may Spanish 1, Spanish 2, hantod Spanish 4. It's because why? Ang Pilipinas, na ilawom ni siya sa Spanish regime. Pila katuig? 400 kapin katuig. Mo na nga, kaning bisan atong pinulungan, kaning lamisa, di man ni Bisaya. Spanish ni, kaldero, kutsara, tinidor, senyora, senyorita. Spanish na, daghan sa ato mga pulong, naghuna-huna tag Cebuano, nga dili. Kanang, tanawar ko na ha? Okay, niya. Atong balikan. Friday, gitawag rin siya preparation day. Okay, so, we will prepare everything for the Sabbath. Okay, ang Sabbath day, Saturday. Okay? Unya, ang first day, Sunday. Ang giingon sa Ten Commandments, ang atong Sabbath, atong rest day, is Saturday. Dili, first day. Seventh day. Mo na giingon sa Bible. Karon, okay. Unya, napay kontrobersyal, gamay ka ng word nga labor. Sa English, thou shalt not labor and do all thy work. Dili ka maglabor, himuang tanang buluhaton nimo. Okay. Kanang pulong sa kanang labor or work sa Hebrew, melaka na siya mga igsoon. Ang meaning ana is occupation or business. Unsa imong hunungon panahon sa ikapito ka adlaw nga Sabado? Ang imong occupation or ang imong business. Abi nimo sa Biblia, ang gitugutan na gyud nga maghimo silang occupation panahon sa Sabat kadto ragyong naa sa medical line. Munang akong anak maingon, "Daddy ko kasimba kay na ako sa ospital na ako'y pasyente." Sige, larga. Diba? Mo na nga, if you are a teacher by occupation, pag abot sa Sabat, puyo, pagsimba. Sa pagyod, ang Clear Word Bible, nag-ingon siya, you have 6 days to do all your work, but the 7th day is mine. It is the holy day, the Sabbath as a day of rest and worship. Sa atong pakinipong Sabbath, rest day mo na para mag-worship. This is the day that you will go to church for worship. Mo na giingon sa Bible. Okay? Holy day. Ang Sunday, dili siya holy day, kung dili holiday. What is the difference between holiday and a holy day? Okay? So, inyo na nakita. Karon, sa Old English, Sabbath day. Old English na. Sa Modern English, gitawag siya og day of rest. Unya, sa Cebuano, gitawag siya adlaw nga papahulay. Sa Spanish, matawag ni Mog Sabado. Nya sige gyud ingon ang mga tao, mabasa ba sa Biblia nato sa Cebuano nga Sabado adlay papahulay? Di mo na mabasa dinhi kanang word nga Sabado tungod kay ang gibutang didto adlaw nga papahulay. Pag translate sa Biblia gikan sa Spanish, dili Sabado mo gibutang kun dili adlaw nga papahulay. Mukuti-kuti man gyud ang mga tao naa ba sa balaang kasulatan. Karon di ay Biblia 1959. Katoliko gyud nagsuwat ani, nagtranspare. Karon mao na say tinuod mga igsoon, mao nang i-revisit nato ang Ten Commandments. Kay maora ba na yung basihanan sa paghukom? Panahon sa paghukom ng Diyos, gituman ba nimo ang Ten Commandments? Ang kaginoo akong gituman. Tanaw na kong record Masabado, di malagi taktig simbahan. Magproblema, taana. Kaning ako din hibitaw.
Ato ni siyang gitunan para ramang gyud nato. Naara human din hinaara na nimo. Kay iya man sa tagpangatubang sa paghukom sa Dios, di ba? Ikaw mo atubang ka, ako mo atubang pug ko. Ang ako lang nga masultihan lang kag sa naa sa Biblia. Kay nganuman, lahi ang naa sa Biblia, lahi ang gitudlo sa pagkakaron. Og ang Biblia ra ba mauni siya'y basihanan sa tanang pagtulunan para malangit ang tao. Any diversion from the truth that is in the Bible, it will result to destruction. Ako ginang klarohon mga kaigsuunan. What did God do to that day in order to be the Sabbath? Unsa may gihimo sa Dios para mahimo na siyang Sabbath? Genesis chapter 2 verse 1 and 2 to 3, og nahuman ang langit ug ang yuta ang tibok paron kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga gihimo, og gipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niya mga buhat nga gihimo, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito, nagbalaan niini tungod kay mipahulay siya gikan sa tanan niya mga buhat og nahimo sa Dios. Unsay gihimo sa Dios adang adlaw? God rested, blessed and sanctified. Kini siyang tulo ka butang nga gihimo sa Dios sa adlaw papahulay sa adlaw Sabado. Dili nimo ni mabasa kaning nagpahuway ang Dios anang Domingo, iyang gipanalanginan og iyang gi sanctify, wala. Wa pod na ibutang sa Biyernes o sa Lunes, wa pod. It's only in the Sabbath that God rested, blessed and sanctified that day. Okay? So next, it would take only a holy God to make a holy day and set aside for worshiping Him. Resita yun na sa Dios. Prescription yun na niya nga ang ikapito kaadlaw nga mao ang Sabado or the Sabbath, the seventh day, maugid niya siya ang imong a day set aside for worshiping Him. Maugid na siya. Karon, what day is it aside for worshiping God? Unsa mang adlaw atong tanawon? Isaiah chapter 66, 22 and 23. Kaya maingon ang bagong langit o bagong yuta akong kabuhaton. Magkapabilin sa mga tubangan nag-ingon sa Hiuba, mauman magpabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. O mahanabo nga gikan sa bagong bulan hangtod sa usa o gikan sa digpapahulay hangtod sa usa. Ang tanang katawhan manganhi aron pagsimba sa akong atubangan nag-ingon si Jehovah. Bisan sa langit, ang atong adlaw isimba dito adlaw Sabado. Unya, kanang pagsimba nato diri sa kalibutan sa adlaw ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Sabado, practice rana sa dakong pagsimba nga mahitabo unya dito sa langit. Amen. Mo na giingon sa Biblia, dili na ako pulong. Dili na pagtulunan sa Seventh-day Adventist. No, it's not. Kay ang Seventh-day Adventist nagsunod ra gyud unsay giingon sa Biblia. Kaya di pwede tanga mo divert sa prescribed nga naa sa Bible. It because if you divert from the blessed instruction from the Bible, that will lead to our destruction. So, dito sa langit, unsa ang, what is the day set aside for worshiping God? It is what? The seventh day Sabbath. Muna'y kamatuoran nga giingon sa balaang kasulatan. Pila magkakauras magkeep sa imong Sabat. Ang Leviticus 23:32 gikan sa hapon hangtod sa hapon magbantay ka sa imong adlaw nga ipapahulay. Sabot pasabot ana. From sunset to sunset. Anang Biyernes sa hapon pag sunset ana magsugod ang imong pagkeep sa Sabat holy. Unya mo mahunong po na siya Saturday pag sunset diha taman. Muna siyang from sunset to sunset. That is the way how we keep the Sabbath. When we keep the Sabbath, what it is a sign of? Unsa man ning ilhanan? Kung mo keep ta sa Sabbath, Ezekiel chapter 20 verse 20, og balaan ang ako adlaw papahulay, og sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako kaninyo, aron kaw makailang nga ako mao sa Hiuba nga inyong Dios. Kanang Sabbath, ilhanan na sa Ginoo sa iyang mga tawo sa kalibutan. If you want to be marked as God's own people, therefore, you must have to keep the Sabbath. Magsuroy-suroy ka sa dero kalibutan, sayo kay kailhan sa mga ilhon sa Dios. If you are keeping the Sabbath by heart, maingon ang Dios, ako ng tao, ako ng anak.
Ang yang ilhanan sa mga tao nga iyas kalibutan, it is the Sabbath. It is how you will keep the Sabbath. Okay. So, when we keep the Sabbath, what it is a sign of? It is a sign between God and His people. So, ing ana ang kanang kaimportante ang Sabbath alang sa Dios para nato. Actually, doon na ni siya gitawag og medical nga explanation ani mahitungod sa Sabbath. Kaya na ay mga expert ani nga nakadiscover gid ani, but it's impossible for us to discuss kaya nga atong panahon limited magugayo. We will just proceed didto lang gyud ta sa biblical aspect mahitungod about the Sabbath. Basing upon the biblical facts, we learn that Saturday is the Sabbath day of God. Amen? Di siya nalipay, ana. Kamot. Sige. Sunod, ka na nag-uol. Karon, naisunod question. Why millions of Christians keep Sunday? Ngano man na? Sa mahinungdan. Pwede ba kumusulti klaro ninyo? Pwede dili. Malanghid lang ko. Okay. Kinibitaw. Gikan ni sa salag sa Roman Catholic Church. Mabasa sa Sabado. Pero matingagig ko, nganong ang ilagi tudlo? Domingo. Wata manghilabot ha. Mangutana lang ta. Kaya di ko gusto manghilabot sa mga tao. Pero, nganong millions mga tao nagbantay Domingo, doon na sa kasaysayan. O ako nang i-share sa inyo ha. Nganong ako nang gidala? It's because every normal mind, human siya masayod sa Bible, nga Saturday ang Sabat, mangutan na gyud siya. Di ba tinood? Nganong na Domingo man eh. Nabit akong amigo, grabe gyud kapiliag babae. Di gyud to siya manguyab og kana bitaw dili formadog lawas, dili tawliw-tiw og ilong, pero ang pagkaminyos niya ingon nako naunsa na ban. Nganong nalaki naman ang taste nimo sa babae nga imong naminyuan. Unsay tubag niya ambot bapod. Mo nang once ka masayod kag unsay tinuod, magapangutan na gyud ka ngano man. And now, akong ihatag sa iyo ang answer. Okay. Ni si Josefa de Bruno, sa usa sa iyang libro, Catholic Belief, naswat atong 1884 edition, page 45, matod pa niya. Through these divine streams are in themselves on account of divine origin of equal sacredness are both full of revealed truth. Still, the true tradition to us is more clear and safe. Unsay bot pasabot niya ani, Biblia og tradisyon. Unsay ingon sa Catholic belief, mas klaro ang tradisyon kaysa Biblia. Diha na nagsugod ang problema. Kay gipadako ang tradisyon kaysa Biblia. Okay, sunod. Niya. John Locke's Course in Religion for Catholic High School and Academies, 1936 edition, volume 1, page 50, nag-ingon, Scriptures and Tradition of equal value since the truth contains in Scripture and those handed down by tradition. Both came from God. Scriptures and tradition are equal of source of faith. Both deserve the same reverence and respect. Each alone is sufficient to establish truth of our holy faith. Duha na. Ang kaganina, mas tinaw yun ang tradisyon kay sa Bible. Karon, medyo gidipinsahan nga pareha sila ang tradisyon ug ang Bible. Pero naagihapong tradisyon. Unsa man ang tradisyon? Kanang karaan bang mga kabilin-biling, istorya sa mga tao. Ma-search man na ninyo, what is tradisyon? Okay, karon. From Sabbath to Sunday, ang author si Dr. Samuel Bakyukay. Asa ni siya dito sa Pontifical Gregorian University sa Rome niadtong 1977. Ingon siya, this traditional claims the Church of Rome has been primarily responsible for the institution of Sunday observance. Ang Church of Rome maogi unang nagpadako ning pagkeep sa Sunday. Okay.
Now, niya pa'y libro, mao gihapon. To observe Sunday as the Lord's Day, not on the authority of the Scripture, but of the tradition of the church, is a paradoxical predicament. Okay? Okay. Kasabot man gid mo, anak. Kay binisaya man nga in English. Sige, ito tas unahan. Encyclopedia Britannica, 11th edition, ng article Sunday. Nagingon siya, the earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is the Constitution of Constantine in 321 AD. Kano sa nagsugod? 321 AD. Enacting that all courts of justice, inhabitants of towns, and workshop were to be at rest on Sunday, with an exception of those engaged in agricultural labor. Kano sa nagsugod ang pagkeep sa Sunday? 321. Kinsay nagpadako? First, Constantine. Samtang ang pagkeep sa Sabbath Saturday, nagsugod dito pa sa Garden of Eden. Oh, kasi Jesus, ang God the Father, nag-rest naman dito pa sa Garden of Eden, pa sa paghuman nilang buhat sa kananaang kalibutan. So, tanaw ni mo, the Catholic Mirror, official organ of Cardinal Gibbons, September 23, 1893, the Catholic Church, by birth of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. O nga ko mong ingnon, i-congratulate na ko ang Roman Catholic Church, kay mauni ang pinakadako niyang contribution sa religion. Pag-change niya sa Saturday to Sunday as a day of worship. Pero pangutana, o yun ba ni sa Diyos? Dili. Kay unsay ingon sa Dios, masayon pamahanaw ang langit ug ang yuta. Walay sayluan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit ni usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Okay. Faith of our fathers. Okay? Catholic Cardinal James Gibbons. Mabasa nimo ni siya sa page 111 to 112. Mato pa niya, you may read the Bible from Genesis to Revelation. Kasi nagsulti Cardinal Gibbons. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ingon siya, basahan ang Biblia. Gikan sa Genesis pa daw sa Revelation. Di ka kakita nga nagtugot nga, balaano ni mo ang adlaw. Domingo. Diba? Okay. Maghihapon. Sa question and answer form, why do we observe Sunday instead of Saturday? Unsay tubag? Because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ang pagka-solemn sa Saturday, nga blessed and holy day, gi-transfer sa Roman Catholic Church ngadto sa Sunday. And that's the reason why many of us before keep Sunday as our day of rest. Without authority from the Bible to keep it, but it was the church's own discretion nga nahitabo nga ingon ana ang paagi. Okay. Kanus aman na siya. Abi nimo, grabe ang lantogi ana. Gikan sa 538 padung sa 1798, ang Bible nagsulti ana gitawag sa papal supremacy. 1,260 years kamo nga nasayod sa history, nahibalot nga mo ni siya ang papal supremacy, isn't it? Og dinhi napalig-on gyud ang usa sa pinakadakong doktrina sa Roman Catholic Church, ang pagbalaan og pagsimba sa Dios sa adlaw Domingo. Og hibalubot ta nga gikan ay mga tuiga, daghang kayong mga gitawag og kanapitang mga crusades ini, dili ba? And many were killed, nangamatay tungod sa panahon sa crusade. Okay. Now, tanaw mo. History of the Rise and Influence of the Spirit of Nationalism in Europe, 1910 edition, volume 2, page 32. Matod pa. This authority acknowledges that more than 300,000 suffered persecution in Spain alone, and of whom 31,000 died in flames. Million more were slain for their faith throughout Europe. That the Church of Rome has shed more innocent blood than any other institution that have ever existed among mankind will be questioned by no Protestant who has the competent knowledge of the history. Abi nimo, usa sa daghang nangamatay tungod sa pag-implement nila sa Sunday, Muslim. Tungod kay Friday sila. Sunod ang mga Jews, tungod kay Saturday sila.
Abi nimo ang pag-change sa worship gikan sa Saturday padung sa Sunday, daghang minilyon ang nangamatay ana. Gibarugan man gyud nila. Mato na bahalag pamatay may basta sundon gyud namo ang balaod sa Ginoo. Mo na nangamatay sila. Katundi gustong mangamatay, nagkeep silang Sunday. Ug hantod karon dadana nila. Pero ang Biblia nagsulti gyud siya nga ang rest day nga giingon sa Dios mao gyud sa mga kaigsuonan ang iyang giingon sa balaang kasulatan. Why millions of Christians keep Sunday? Because keeping the tradition of the Roman Church. Tradisyon. Giilisan ang pulong sa Ginoo tungod sa tradisyon. Okay? So, okay ra ba sa inyo mga igsoon? I hope that you are learning. Kay ato bigyong gi-revisit ang 10 Commandments, mga wise, mahitungod ani. What is the word of God if you keep tradition of men? Ibalo man gid nga kaning Sunday, tradition gid na sa tao. Unsa may giingon sa Dios sa ana? Atong tanaw nag-ingon siya. Matthew chapter 15, 6 and 9, kamong mga maot, grabe pagkaistorya ni Jesus Christ. Maayo gayud pagkahimo ni Isaiah sa propesya mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinagis lang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang magpanundo ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo ulamag mga tao. Mga igsoon, mga higala. Dili gyud pwedeng ilisan ang Biblia og norms, tradisyon nga inato-ato lang. Kay dili na mo igiyas kaluwasan. Ang balaang kasulatan kining mga Biblia nga gihatag sa Dios sa ato gining sundon. Kay mao na giingon sa Dios nato. Ye search the scriptures for in it ye shall find eternal life. What is the word of God if we keep the tradition of men? Unsa ingon? Worship him in vain. Mo na siya makaproblema manggon. So, now, karon, sunod, ikalima nga sugo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Aron mo tahaas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag ni Hiyuba nga imong Dios. Kamong mga anak nga niya, kita karon nga naapay mga ginikanan. Paminaw gud mo. Tahuran ninyo sila. Dili porke kay mga professional na ta. Unya nga ato mga ginikanan, wa itaw mga grado na sa una. Tinuod dili. Di ba? Tinuod. Ang uban nato ron, mga abogado na, mga engineer, mga teacher unsa imong profesyon. Ang ato mga ginikanan unsa man sila sa unang panahon. Grade 2, grade 3, grade 4, elementary, di ba ma'am? Tinuod. Pero mangutan ko, di ba nato sila paminahon sa ilang mga tambag nato kay mas taas ta grado o kinaadman kay nila? Paminawa, kay nga naman, tahura gid na sila. Ayaw gid na sila og ibaliwala. Ayaw na sila i-disrespect kay kung himuon na nimo na supak na ka sa balaod sa Dios. Amen? Sunod. Ni ay ikaunom, dili ka magpatay. Muna kung makakita kag away, kanang hupo-hupo na lang. Kay ayaw yun pagpatay. Kay supak man na sa sugo sa Dios. Sunod, dili ka manapaw. Kini mao ni siyang usa sa problema nga balaod garon. Kayang huna-huna sa mga tao basta magkasabot dili pa napaw, bisag kasado sila puros. Og naa kay chika babe karon. Amin na mo mga kuyog na kong mga matso. Unya mga minyo na. Biyain na naginay-hinay. Agwantahan na lang ng imong asawa. Agwantahan. Ino ni mga day. Agwantahon ta na lang yung ka. Kay kung di ka na ako agwantahon, pastilan. Og musipyat king kinabuhi aba, maimperno magindani. Kamo sang mga asawa, paminaw mo nga ni aron. Kung kanang inyong bana, bisag unsaog paning kamot, kamo barog arong mulabyong. Di na gani na makahimo, ayag yung ilisig tricycle driver, nga gwapo unya matso. Agwantaha, nga naman.
Napulaan na bitaw ka anak niya sa una, grabe pahimos naman nimo. Unya karon nga tiguwang na, magingon na naayaw. Abi ninyo sugin lang talang mo. Ang usa sa problema sa daghang panapaw karon, it's because of the third party liability. Ang problema ana, kinsay lagmit ma-associate nga dunay panapaw nga mahitabo, ang ilang mga office mate o ang ilang mga workmate. Kaya nga naman, 8 ka oras sila magkuyog, samtang iyang asawa magkuyog sila. Pila ka oras. Ang asawa, naas balay, way trabaho. Pag abot, ano sabi trabaho? Sige. Okay na. Okay, justified. Okay. Mauna si trabaho sa asawa sa balay. Unya, pag humagkaon, sa himuon sa sabana. Gang, ato na ko. Unya, pag abot sa opisina, to ang iyang secretary, sir. Good morning. Praghiwi galing ang iyong bato ni sir, no? Atong tarongon. Unya, caring kaayo ang kirida. Awang ka ng, kumplito kay pagpagtagad. Samtang pag abot sa balay, kapoy na ang bana, doolon sa asawa kay tandayan, mingon ang bana, gikapoy ko day. Ay kong hilabti. Better see you next time. Unsay resulta? Nagka-develop pa sila tungod sa third party na himong dunay liabilities pamilya. Igsoon, agwantahon talang yun ni, okay ra. Kanang imong asawa, agwantahan lang na. Kanang imong bana, agwantahapon, mag-inagwantahay lang taan ni. Nganong ato ni kituyuan og sulod, nganong hing-inter. Ha? Sunod, dili ka mangawat. Kini atong Pilipinas, ug wa pay kawat ani. Pertigyong nindota. Pertigyong nindota. Sunod, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Kadaghanan ra ba sa mga dalaga, motuo og bakak. Ikaw ragi akong gimahal. Ay, praise the Lord, ako ragyod. Ay di apoy mga lalaki kusog pong mamakak. Uwa ka ganahe, sultihin lang kong tarong. Kung di ba, paghilom na lang, ay na lang pagsulti. Maingon na lang, maingon ng babae si mo, unsa man, gimahal jud ko nimo, maingon na lang kag, I invoke my right to remain silent. Nung kas mamakak na lang ka. Pagtanaw ni mga controversial ang kinabuhi, mas may pag magpakahilom ka. Nung ka nga musulti ka, unya, problema ta na. Okay, sunod. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katao. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao. Ni siyang sulugoong lalaki, ni siyang sulugoong babae, ni sa iyang paka, ni siyang asno, ni sa unsang butangan nga iya sa imong isig katao. So, unsay imo. O ang iya pod. Pero dili pwede nga ang iyang asawa imo pod. Ayaw kasi na kung wapang asawa anang imong amigo o niyang imo pangit. Kaya mo man ang tinuyuan. Kay sugindan talang jud ka, beauty is in the eyes of the beholder. Tinga ka nga, say lang ka, salta lang ha, nay Amerikano. Piting taasa, ang iyang uyab taga dirira. Unya, kung drawingon, lisod pod ba? Lisod drawingon. Akong gipangutana, ko, hey, my friend, unsa man gyud hinungdan nga, siya man gyud. What makes you in love with this Filipina? Matupa, you know, she's the most beautiful woman I ever seen with all my life. Pastilan, waroy lud, ito na. Dito good to kaingon ba nga, kanibit taong katahom, beauty, narginas mata na to. Kay, kanang maglakaw nga takilid, o magtakilid sa kaglakaw, marang gwapo, lang po na po, sakto lang po na po. Diba? O na maglakaw nga, close ano open parenthesis, o niyang imo close ano open parenthesis po, parehas mo, beauty is in the eyes of the beholder, kaya parehas man po mo. Ay, cute, okay na. Iyang sulugoon, ayaw kuhaan na.
Nauso na ron pirating ron sa mga trabahante. Ofiran sa pikas. Sala ba yan na? Na po di ka sa ako trabaho, pila mo sweldo niya, 30 mil, hibo na akong 35, balhin ka diri. Uso na ron sa kompanya. Pero kamo nga maghimo ana, hunongan na ninyo, sala na atubangan sa Ginoo. Okay? Mao na siya na po kasugo. Okay. What is the sign that we truly love God? Unsa may ilahanan nga tinuod gyud ni higugma sa Dios? Atong tan-aw na. 1 John 5:3, kay ang paghigugma alang ti Dios mao kini, gabantayan tayo mga sugo gayang sugo dili bugat. Abi nimo, mabal-an sa Dios kung nahigugma kaniya. Kay kanang iyang napo kasugo imong tumanon. Ning kag pastor, luwa may makatuman ana. Di ko matuo. Kaya ang Biblia, doon ay record nga doon ay nakasunod. Depende gina sa tong commitment. Depende na. Ako bitaw ka na ako nasulayan ba? Kana bitaw ka na murag makapamakak na lang ko, magkatawan lang ko, lang kung magpakahilom na lang ko, di lang ko musulti kay lisod, thank you kaayo. Pero actually, magkatiguang ta, makamaunan ta mo control sa atong emotions. Unya paggamit po sa atong hunahuna. Abi nimo, daghan sa mga tao nga magsimba, maghilak na lang gud sila, I love you Lord. Kadawog mo na. I love you Lord. Taod-taod ding hilak. Taod-taod hing ligid. Hing sayaw. Pero dili na. Mailhan sa Dios kana higugma kaniya. Dili lang kay sa ra kung dili apil sa imong binuhatan kung ang iyang napo kasugo imong bantayan. Amen? Mao na magsige kag ingog I love you Lord unya kanang iyang 10 commandments sa kamutuman mayngon ang Dios nga saba oy gayag-yaga ra man kanako. Kana bitaw si kag ingog I love you si imong asawa unya samtang matug daw magtalikod nag-chat day kag lain. Imong asawa, nag-atubang sa bata, nagakos. Ikaw, nagtalikod kasi imong asawa. Nakasilent ang imong phone, nag-chat tayo kaglain. Hello, babe. Tog na ka. Actually, ang Dios, nahibaw gud siya. Nga gikan sa atong pinulungan o sa atong binuhatan, gusto gud niya nga maila kung gimahal ba gyud nimo siya. Amen? Mao na ipangita sa Dios. Okay. What is the sign that we truly love God? By keeping His commandments. Hala. Sumbayan ng sugo sa Dios. Tuman na. Kung imo nang tumanon, mailhan ka nga higugma kaniya pagayo. Okay, sunod. Mao na nag-ingon siya sa 14:15 siya dyan, if you love me, keep my commandment. Kanang if. Kondisyonado man gud na. Kung nahigugma ka nako, kanang akong sugo, imo nang tumanon. Tanaw dere. Keeping the commandment of God is the supreme expression of loving God. Supreme expression. Besan dili ka mo ingon nga Lord nahigugma ko nimo. Was kang iyang napo kasugo imo nang gisunod tungod sa iyang gugma ako kang suginlan. Mailag yun sa Dios nga gimahal nimo siya. Bisan di pa ka mosultig imiingon sa imong amahan, sa imong inahan ma pangbina gipangga gyud kanako. Pero nakita nimo siya nga di mo siya kasab-an, di mo siya sika-sikaan, imo siyang tahuron. Tila no? May yung mga day, kanang paliti ba ko gatas. Unsa man gatas ma? Insure lang good. Ay dahan ay barato diha maoy. Nay barato diha. Tag 3 ra. Unsa man na? Asa man na? Na barato kay nay. Pero ikaw na magtutoys baka. Grabe. Malipay ato maginikanan ana. Okay, now, keeping the law of God has nothing to do with our salvation, but it has something to do with our destruction. Paminaw. Mutuman kag napo kasugo di gyud ka maluwas ana. Kay di na mo oy atong manluluwas. Nasabtan ba ko? It's because the moment that you will think that you will be saved by keeping the law, that is legalism. Ako nang usbon ha? Maghuna-huna ka, nga maluwas ka, pinagis pagtuman sa sugo, that is legalism.
Kay di sa pagtumano nimo pag-ayo na napo kasugo. Di gyud ka maluwas ana. Kay di man ay ato manluwas. Ang manluwas nato kinsa man? Si Jesus Christ. Pero supakan ang napo kasugo sa Dios. Di ba kay mo nay hinungdan nga mga impierno ta? Karon, pamalandunga. Tan-awag unsay role sa simbahan nga atong gibarugan. Kung kanang simbahan nga atong gipasilungan, muhatod ba nagnatog langit o muhatod ba natog impierno? O bitaw nga atong gitun-an, tumilabay, nga pinakadakong linglan ni Satanas, wala sa business, dili ba? Wala sa education, wala sa law, wala sa medicine, asa? Nasa religion. Kay usa sa dakong linglak karon sa relihiyon ang dili pagsulti sa mga leader sa tinuuhan sa matuod nga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Ako di ko gusto mo sultin ni Wani. Pero ipangga manggod mo nako. Sama ras pag-ingon sa Dios nga love thy neighbor as yourself. Pero di magtamamugos. Imo na listat. Imo na ang ako, gingas Biblia, ikaw rin isulti nimo. Whatever your decision, whatever your destiny, nahitabo na tungod sa imong pagpili. Okay na ba? Naglaom lang ko mga higala nga karong gabi una kanang amigo rin hapon ta. Okay? Obedience to God's law is the highest form of worship. Karong gabi una naglaom ko nga na-appreciate nimo ang pag-revisit nato sa 10 Commandments sa Dios in detail. So okay ra? Na-appreciate nimo? I hope nga dili ka malain. Kay pulong man ni sa Ginoo atong gisgutan. Muna nga usahay kita manggod gipadako nato ang atong relationship sa atong religion inay sa atong Dios. Asa may mayong padakon? Sa imong religion o sa imong Dios? Asa mayo? Sa Dios. Usahay ang atong loyalty daghan sa atong tinuuhan. Dili sa atong gituuhan. Mga kaigsuonan. Mo na nga karong gabi kung galing man kanang wa kaganahay sa akong istorya, gagibasa nato sa balaang kasulatan, mangayo jud kog pasaylo ninyo. Kay base unyag masuko bitaw mo nako. Kinsa may makapasaylo nako? Wa? Makapasaylo, kinsa makapasaylo nako? Ha? Abi nang ko og pasayloon ko ninyo. Kung pasayloon ko ninyo, nakasa gyud di ay. Di ba? Pero naglaom lang gyud ko nga karong gabi nalipay ka. Okay? Nalipay ka nga once upon a time na revisit nato, na revive ta sa atong gugma ngadto sa atong Dios. Amen. It is all about loving the Lord Jesus Christ. Kung nahigugma ka niya, sa iyo na diyang pagpahuway anang kapitong adlaw sa simana. Pagwa ka mahigugma niya, lisod yun na kaayo. Di ba tinuod? Ugwa ka mahigugma, hasta yung daghagbalibad. Nagkasulay na ka, nagipanguyaban ka. Ako, gisulay na ko panguyab. Panguyaban kong daga, bisag batik kong naong. Daghang kay kong palibad. Mansya nga, ato tas balay, kaya nag-prepare ko dito. Kaya, na ako, gi-prepare nga piborito jud kay nimo. Daghang kay kong balibad. Mangimbitar siya na kong asa, akong taya, daghang kay kong balibad. Pero nahigog magani ka, pag-ingos babae nga, na kay bakante. Nga naman, pwede ka na ko ma-invite. Man, ay, bahir na good. Mag-prepare lang ko sa ibang favorite food. Okay. Dali kayo makaingob. Okay, di ba tinood? Kanang imong bana, imong asawa. Pag-ingon sa imong asawa nga, dong, ayaw kalimot pagpalit o something, ha?
Ang bana bisag uwan, muhunong goods bikeri. Di ba mao? Kay gitugon man. Pero wag gani mahigugma, samok. Busy kayo day! Busy! Pero nahigugma gani. Ikaw pa'y maghuna-huna. Unsa kay madana ko sa balay, no? Kanang pag-uli bitaw nimo nga, ang imong asawa mugakos nimo, ang imong bana mugakos. Thank you, nakaabot na jud gabi nimo. Na-miss ta na jud ka. Just for how many hours? Mo nagiingon nga, maghinigugma agad mo, bisan puti na ang inyong ulo. Diba? Sayong kay ingon ng till death do us part. It's easy to talk about it. Pero ang pagbuhat, ana, lisod. Mabitaw na ingana rin yung kasistema. Abi nimo ang Diyos, handom lang gid niya. Una na siyang nahigugma na to. Ang yan ang ipangayo, higugmaon ba po nimo siya? Mangutana ko ninyo karong gabi Kaya ba ninyo higugmaon ang Diyos? Kaya dili. Kinsay makakaya pag higugma sa Diyos? Kamot? Ay, wow. Ang yawa nagtanaw. Kaya dili. Kaya. Sundon akong pangutana. Kanang napulo ka sugo, kaya di mo sundon. Di na mo tingog ba? Ha? Na istorya dire donggan nako. Siya uban sa tabang sa Ginoo. Thank you for that answer. By God's grace and by God's help. Ginlanta lang ka. Kanang napo kasugo sa Dios. Basta kay musignify lang yung ka. Moingon lang ka, Lord, I want to follow you. I want to obey you. Moingon ang Dios, sa imong kakulangon, ako na'y supply, anak. Di ba? Nakahinumdum na mo, nga ang imong gipangandoy unta, makada ang imong abana og tamis kay nga chocolate, nga Toblerone. Pero ang gihatag sa imo, usa to? Guya. Pila na kabuok. Tag piso, tag dos. Pero, gagmay. Pero, kung nahigugma ka, maingon na lang ka nga, may na lang ni. Kay at least, dunay effort. Di ba? Moingon dayon ang imong bana nga day ay nagkabalag ka, sweetheart. May araw din, babawi ako. Sunod, ang akong dadon, Toblerone na gyud nga murag paa kadak-a. Diba? Aron nga, kung diabetison ka, madali ka, kay ilisan ta kag batanon ba? Diba? Simple as that. So at least abi ninyo, sige na talang mo, nalipay gyud ang Dios magtan-aw nga kaya daay nimo siyang mahalon. Amen. Kay mosugod mangutana kag sa dili, ang imong kinabuhi bisag unsa ka pa, kayang-kaya gyud ka sa Dios nga mahalon. Ikaduha na ko pangutana, kaya ba nimo ipaglaban ang Dios? Ha? In any situation, kaya ba nimo nga ipaglaban siya? Naglaom ko nga, abi nimo, ang atong istorya diri ingana ra na. Pero abi nimo ang langit, ang imong recording angel, na ron nagsuwat. Yes. Ipaglaban di ay nimo si Lord ang akong busing. Suwat na niya. Tanan. And during the judgment, He will count that in favor to you. Amen? Naglaom lang ko karong gabi una. Kaya din mo higumaon ng Diyos. Kaya din mo siya paglaban. Kaya din mong sundon ang iyang balaod. By God's grace and by God's help. Pwede ba ko mo request ninyo? Nga mo tindog mo kuyog na ko niya maghimo tag special prayer. Okay, shall we do it? Amahan na mo nga langit nun. Ni amin nagbarog si mga tubangan. Kita minimo tanan.
ug nasayod po may ang among recording angel na ga-record sa among mga binuhatan. Bisa na mo huna-huna nasayod ka. Nagbarog mi sa imong atubangan. Amo nang gipakita og nadunggan nimo nga kaya ka namo higugmaon. Kaya po ka namong ipaglaban. Unya kaya po namo sundon imong balaod. Gikan din Ginoo, mulakaw unta mi sa imong atubangan nga puno sa imong kaluoy ug puno sa imong pagtabang. Kaya ang imong balaod masunod lang gyud namo ni tungod sa imong tabang ug tungod sa imong grasya alang namong tanan. Salamat o Dios sa pagtubag sa imong pagampo, pagpasaylo sa imong mga sala amo ning gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. You could take your seat.